Ingon sa TVP, pader, unya pa pader pa. Uman ka ni pader og sa pader, doon na may kuntis. O kuntis ba to? Unya, palami ay og budbud. Kinahanglan pader imong tilawan pader ha? Mga igsoon, kahinumdum ko sa usa ka pari. Kauban, nako nga mingon siya. Sa una, sa wala pa siya mapari, wala gyoy mutagad niya. Walay mo pakaon, walay mang libre. Pero karon kung napari na siya, kung sa ibuhaton sa mga tao, mag-ilog, daghang magpakaon. Kung magmisa di ka mukaon, mahiubos, halos hungitan. Bisag ang pari tao na busog na kaya la pakaon gihapon. O na ubang mga pari, dagkugtiyan, siyam kabuan ng nagtabak. Daghan kayong mangangkon. Padir, kaila ka na ako pareho matagapilido. Padir, parinti bayata. Layo rago kayo. O, daghan kayo mangangkon. Mao na mga igsoon. Kita sa atong pagkatawhanon, doon na yun tayo garbo. Ito mo na. Nangatulong ng uban. Ayaw sa katulog ha? Ha? Na atay mga garbo, we take pride sa mga butang panghitabo kanato nga mga maayo. Na labi nagpareho nato ka apelyido, common kayo mga unsa mga common apelyido din Sanchez, Santos, Labrador di ba ero? Bastida, no? Mr. John Santos ang supay cum laude. Mana din ang Santos. Wow. Ako biya ng kaapelido. Parinti biya na. Sikat. Daghang mga inila sa katilingban. Kanang giila ka nga buutan kaayo. Ako ng parinti. Kana siya. Sikat. Dato. Ayaw ko ang suod baya mi anak. Dili. Unya kay naman po'y Santos nga napriso. O sabi mong buhaton? Uy, bay, napriso Santos, oh. Ingon na, pagsaga niya ba, uy, okay lang na, uy. Basta kay maayo gani, ato nang angkonon. We take pride. Kalipay nato kung naay mga maayo sa atong katilingban. Pero mga igsoon, unsa kaog daghang dili maayo. Bisan sulod sa imong pamilya, daghang problema. Pasaway sa katilingban. Sakop sa pamilya nga nagmasakiton. Makaluluoy, kabus, kaayo. Sa may imong buhaton. Ha? Sagdi na siya diya eh. Kilabot anak. Tinoon? Ha? Ako'y pakialam na niya. Di ba na siya? Kisa man na sige man nagpangawat, di man na anak ko igsuon. Di ba may kawatan? Kisa man na sa palahubog, di na ako na ba na? Daghan kayong mga bating nga dili nato ang kunon, dili ta ganahan ma-associate. Pero nindot gani kayo, sikat inila, artista, sus, mag-ilog. Nganong akong gi-share na mga igsoon, wala tay choice nga makapili og pamilya. Dili ta makabuot nga akong mama gusto ko, akong mama nga katong sikat kayo, nga dato kayo. Dili ko makabuot, dili ta makabuot nga ang imong papa inila. Dili ka makabuot nga ikaw inani ka. Di ba? Ngano man na mo sili nga perti mang datua, kabi pobre ba kayo? Unta mauni. Di ba? Dili ta kabuot, pero si Kristo. Kailan mo ni Kristo? Hello. Hi. Mayroon may maningog. Sa gawas ko, no, hi! Usarap.
Tulog na mo? Ay, kuhaig-on landong. Ayaw sa mo pangatog ha, kay ikan mo lagi yung dapit. Kristo, kailan mo no? Si Jesus, atong manunubos. Ginoo man na siya. No? Labaw makagagahom sa tanan. Pero, ngano man, nga ang iyahang pamilya, kung atong hisgutan ang pamilya, ang genealogy, ang kaliwat ni Jesus, wala siya gitago. Sugod sa sinugdan. Number 1, mga prostitute. Kabalong magyud mo na. Prostitute, naapay mangingilad, naapay traidor, naapay himabayi, naapay hinalaki, tanan. Puros mga bati. Take note ha, kaliwat na ni Jesus. Maminaw. Mga himabayi o gilalaki diha. Sa kaliwat ni Jesus sa iyang genealogy, no, dunay 5 kabuok babaeng nahisgutan. No, mga listahan sa mga inahan. Hinumdum mo sa nabasa karon, kinsa-kinsa ni mga inahan na. Bawaan magyud ni ron. Kinsa ning 5 ka inahan? Si Ate Bibi, aw. Bitaw, naguna ni Tamar. Ha? Ni Rahab or ni Rahab, ni Ruth, ni Bathsheba o ni Maria. Kinsa man ni Tamar, mga igsoon? Kailan mo Tamar, wala? Inyong silingan. Si Tamar naminyo og 2 ka anak ni Huda. Gipamabdusan sa iyang father-in-law. Si Rahab, lanog-lanog mata. Abot mas bukid. Hello, how? Abot man. Si Rahab usa ka Canaanite nga harlot, prostitute. Si Ruth usa ka Moabite woman nga foreigner, langyaw. Si Bathsheba kinsa man ni? Wala mo kailang Bathsheba. Si Bathsheba ang inahan ni Hari Solomon. Wa mo may basa-basag Biblia, oy. Siya may tigbasag Biblia. Dawat limpyo ra gyud mo, no? Manimbar gyud tagbi sa digalyo kay naay painit. Ningon sa TVB, pader. Unya pa pader pa. Uman ka ni pader og misa pader. Doon na may kuntis. Kuntis ba to? Unya, palami ay og budbud. Kinahanglan pader imong tilawan pader ha? Sus, first, second, third. Nya unsa ka dili lami? Bantay na kulbaan na nung apilan ng kuntis ron. Pila man na kabuk. Ay. Mao na, ang pare no, pakanon yun. Taon, makakaon tagbudbud anig 12 ka klase. Only in Manduwang. Ginoo ko pasaylua. Balik ta, no? Kamo mahilig ra gyud mo kuan pero Biblia gani wa may katubag. Balik ta. Ano ko tingog? No, si Bathsheba usa ka inahan mama ni Haring Solomon nga sa diin usayang nabuhat naka panapaw siya. Wagid mo abot ninyo. Unya, ang pamilya ni Kristo, mao kanang dili matawag nga pinili, nga kaliwat ni Kristo. Alarm na. Ingkaon na kunos budbud. No? Si Kristo kung atong tanawon, no? Plano kini sa amahan nga gipakatawo siya diri sa kalibutan. Gipadala, no, diri sa kalibutan gihatod siya, no, gipaari gayud siya tungod sa dakong misyon, pero ngano man ang iyang kaliwat puros man mga bati. Pero ngano man kining diha siya ni Sod. Ilom na kaayo. No? Mao na dili kita kapili pero bisan si Kristo makapili unta siya. Ipakita niya nga ni ari siya haron
pag-ayo sa mga masakiton, uban sa mga makasasala, o makigduyog siya sa mga dili maayong tao. Haron iya lang masinati nga ang Ginoo anaa maoy maghawas o magtabang natong tanan. Kay kitang tanan wala may maayo nato. Walay perpekto, walay bright kaayo nato. Walay labaw sa tanan. Pero nga naman ang uban diri hambugiro kaayo. Pero si Kristo Ginoo, anak sa langit ng Amahan, makagagahom sa tanan. Dito man niyang pamilya sa mga batik. So mao na mga igsoon, kung natay mga nindot nga mga kaila, suod nga barkada nga sus labi nagnindot kay migahon kay dato libre pirmi. Migahon jud na nato ha. Una siya, sakit kayo ganit batuod. Pero dili gani maayo bati wa joy kwintas kate sa sa tagdaw wa ni si labot. Mao na again sa ikaduhang adlaw nato ni Misa de Gallo nagtudlo ka nato sa pagdawat sa atong pamilya. Dili kay maayo atong pamilya sikat tuon sa panangin nila, kundili dawaton nato ang iyang kabati. Hinumdumi imong pamilya. Tanawa ang itsura ug ang dagway sa imong pamilya karon. Unsa ka? Nagkamuritsing? Nagkabulingit sa mga sala? Way klaro, gupot. Away pirmi. Nya, dili na kaganahan. Kisa may dili ganahan sa inyong pamilya, ang kunay tabi. Di ko ganahan sa kong bana pa dir, palahubog kayo. Ay mo man ang giminyuan. Akong asawa pa dir, pagkam maritis na lang mangyun. Isuda, no? Akong anak padir, sas, liwat sa abahan. Kadlaw na mo uli. Tapulan pagyud. Nagdala pagyud. Sas, ibit-bit niya ang iyang kwadis bahay. Daghan kay tagi kasulti, sagun sa na lang, no? Pero mga igsoon, walay perfect family. Even ang pamilya kaliwat ni Jesus dili. Pero ang gibuhat ni Kristo, iyahang gi-embrace, mao kini sinugdan. Tungod niya, tungod sa iyang dakong gugma nato, siya maoy nagsugod. Ug mao kining mensahe alang natong tanan. Tanawa kung unsa kalisod ang imong pamilya karon. Tagsa-tagsa ka pamilya nato. Dili man ta kaingon nga hayahay unindot ang tanan, naamangyoy hagit sa kinabuhi, naamangyoy kalisdanan. Kabahin na siya, bisan si Kristo. So walay exempted mga igsoon. Kitang tanan, muagi ni anak. Bisan si Jesus nagpakatawa sa kalibutan, haron kitang tanan maluwas o mahisama kita sa langit ng Amahan. No, sa umaabot nga panahon. Ano sa pinaka-common nga Bible verse nga inyong nahibaw-an? John 3:16. Kinsay nakabalog John 3:16? Usa ra ka buok? Ha? Dawat limpyo ra gyud mo ha. Assignment na ninyo ha, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Natulog lagi mo. For whoever believes in Him should not perish, but have an everlasting life. I-translate sa Binisaya. Saman?
Niari ang Ginoo nga labing labing only begotten son, siya ra gyud buktong anak sa amahan, nga nagpakatao tungod sa dakong gugma alang natong tanan. Pero sa iyang pag-ari lagi, dito siya ni kuyog sa linyada, sa pamilya, nga daghang mga sala, dili perpekto. Mao na nga kitang tanan usab, pareho ra ta, daghang sala. Pareho ra ta, dili perpekto. Pareho ra tang tanan masayop. Mao na, ayaw paghukom, ayaw pagdaot. Do not curse. Kay kitang tanan pareho ra pinangga sa atong langit nung amahan. Kitang tanan mga anak sa Dios. Mao na ang mensahe alang kanato, maghigugma ay kita sulod sa pamilya, sulod sa katilingban. Atong dawaton ang matag problema, matag depekto sa matag usa. Ug atong tabangan. Dili nato biyaan. Dili ko kaila anak niya, uy. Kundili ato siyang hawason sa kalisod. Hinaut unta sa atong pagpamauli, busog kitas budbud. Sa atong pagpamauli mga igsoon, atong bitbiton kining mensahe. Kung dunay naa sa imo ang una-una karon nga angay nimong trabahoon sulod sa pamilya, buhata. Kay kini magmabungahon ang imong pagsimba o kini ikalipay gayon sa atong Ginoo labaw sa tanan.